Di juday ka mudungag ha? Iske! Katula, oy. Wow! Kapuya ning styla. Di man na ilalim ning mangumpanya tang mag-inusara. Anga ani, oy. Si minaluyan ako ani ba? Asa kaya to silang parindongkoy, no? Bahala na to sila, oy. Mabalik ako sa kong planeta. Grabe ra mag-virus tong mananap. Pero, kagamaya para ba na ako boto, bay? Saon man ni, ha? Bahala na ni. Tamang tataman sa ginawa. Iboto ko ninyo pagka-iski chairman. Andam kong mutabang di ta mo pasagdan. Mga kabaton-onan, lipayon ko kamutanan. Adlaw o gabi liguna lang ang inyong katre. Kay basig mga kanlat unyag wese-wese. Naunsa naman yung pagkaunsa, Hapit naman eleksyon. Wa bang gyapon ko kamangan nila. Maayo na lang unta to ba para makapalit kog pulbos para sa ako Sus pastilan og kamangon ko ni ka iski. Kamangon ko ni kagawad. Ug kamangon na pug ko ni kap. Sus pastilan pagkaraghanan ko na kong kwarta no. Murag makapariba na siguro ko ng stayila ba. Iboto ko ninyo pagka-iski chairman. Kay karumpit sa 30 manghatag kog daghang kwarta. Iski? Iski! Uy, walop nga butante. Hurot gini kwarta ni Moron. May buntag, Iski! Kumusta ang pagkamang-kamang, Iski? Shhh! Naunsa man ka, Iski? Ayaw saba. Butante ka. Ay, uy, butante ka ayo. Butuhi ko karong maabot nga 30. Awa na'y problema, Iski. Basta na alang kay kwarta. Grabe pala kwarta man sad mo kaayo, oy. Kamo gani og naa mo sweldo, di kay mo manghatag, maunang bawi-bawi sa jud mi karon. Sige, tagaan ang kwarta karon, tagaan ang kwarta. Dawata. Basta, butuhi ko karong maabot 30 ha. Jisra, di jud ka makaroon ng stayila ba? Grabe mahala pud anang inyong boto, oy. Tagpila man gid ang inyong boto. Iski, ug naa kay 100, bites na. 100? Sige, tagaan kag 100. 100 gang ulo na ha. Unya, butuhi ko karong maabot 30 ha. Pero okay na, okay. Ulo ra, ang ako din kamot. Kamot? Ay, kung ina nga, pabayran po na imong kamot. Ay, syempre, usa may ako isulat dito, Iski. Mas gawa ni Styla. Uy, sige. Apilon ko na imong kamot. Dara, okay na. Butuhi ko karong maabot 30 ha. Pero Iski, ang usa na akong kamot di ay. Grabe, pabayran po na usa nimong kamot. Ay, unsa may akong ihawid sa papel. Grabe ni Styla. Uy, sige. Apilon ko na imong sang kamot. Dara, 100. Okay na. Unya, pasin ako. Pero Iski, naagitid akong problema. Problema? Kasi naman po na nga problema na. Ang akong tiil, di ni mo bayran? Grabe, pabayran pag ginantiila. Ay, unsa man day akong ila ka pa doon sa kong persintog, di ni mo bayran. Mas gawa ni. Uy, sige, apilong ko na imong tiil. Dara. Okay na, kompleto na. Unya, butuhi ko karo babot at 30 ha. Adto na ko. Preski, ang usang tiil di ay? Pabayran na po ng usang tiil. Ay, alangan magtakingking ko padulong dito. Alas gawa ni. Sige. Apilong ko na imong usang tiil. Dara. Okay na. Unya, kompleto na ha. Iski, 1, 2, 3, 4, 5, 500 ra. Iski, pwede po ag 100? Grabe, adili na ako. Uy, dako na kaya na akong gihatag inyo. Uy, adto na ko. Di juday ka mudungag ha? Iski! Katula, oy. Wow! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Iski, 100 ba? 100? Sige. Taganti kag 100. Himuon pa na akong 200. Piti, oy. Dara dam. 100 dam. Ay, 200 dam. Himuon akong 200 dam. Dara ya. Okay na dam. Ya Iski, pulis ako ha. Poli ka? Pagkalaw ka gibiyaan ko. Abi na kog maon na to sus. Gibiyaan ko.
agawa. Atay, nahurot akong kwarta. Ang saon man ako ni Bay. Time pa. Motor? Bawi-bawi ra. Kwarta ya ha. Motor ako ah. Turbohan be.